Usa ka 27 anyos nga lalaki arestado. Human ini gihulga ang iyang kaniuyab nga ipakatag ang ilang mga pribadong video kung dili kini makipagbalik kaniya. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagpakitabang sa opisina sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 ang usa ka 25 anyos nga dalaga. Human matud pag gihulga sa iyang kanhi uyab nga ipakatag ang ilang pribadong video online kung dili kini makigbalik sa maong lalaki. Human mireklamo ang biktima. Usa ka entrapment operation ang gilusad sa Rakuten. Batok sa suspect sulod sa usa ka motel sa Barangay 27 sa Cagayan de Oro City. Nakuha sa kapulisan ang cellphone sa suspect kung nasa nakabutang ang ilang pribadong video. Pag dool sa atong pulis, diha gid mismo nakita niya nga naka-open ang cellphone sa atong suspetsado nga naa gid mismo diha ang video nga naka-play gid siya kay mo may ang panghulga niya sa biktima. Og dili ka man ako ning ikalat. Migawa sa investigasyon nga pipilasab ka mga higala sa suspect ang napasahan na sa maong video. Busa nagpahigayon sila karon og cyber patrolling aron masuta kung may katag na ba kini sa mga porn sites. Sa karon nakakustodiya na sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 ang maong suspect diin mag-atubang kini og patong-patong nga kaso. Ato siyang pagkakasuhan violation of RA 9995 mo kini antong Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Usa pa ang atong violation for RA 9262 mo kini atong VAUSI or Violence Against Women and Their Children. Also atong RA 11313 mo kini atong Safe Space Act or atong gitawag sir nga anti-bastos law, all in relation to section 6 of RA 10175 mao kini atong Cybercrime Prevention Act sir. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.